Siya papasalamat ka sa tumbling nga Dios tungod kay atong nga Dios maayo gayud sa iya nga kinabuhi bisan sa iyang pagkabatan-on nga ang Ginoo gayud sa kanunay nagagayad kaniya og pasalamat siya no nga nana siya sa legal age. Og karon nato kita karon sa mga kadaugan sa mga kabataan. Praise God, palakpakan. Sa tanan, akong salamat sa Ginoo nga kitagaan kay katuigan bisan pa sa ko ang pag-eskwela. Bisan pa sa ko ang pagpantulog. Dungog himaya lang mga katapos. Praise God, ako kay siya papasalamat ka sa tumbling nga Dios no bisan sa iyang sa iyang pangidaron nga bata pa siya apa nakahimo gayud siya papasalamat pagpasidungog da sa tumbling nga Dios. Kay birthday daw niya karong adlaw. Na great natin na si Jay unya. O kinsa pa na mga kadaugan sa mga kabataan? Praise God, to palakpakan. Nabuntag sa tanan, nabuntag sa lagad sa Ginoo. Dako ko pasalamat sa Ginoo. Iya ko gibantayan sa akong pag-eskwela, iya ko gibantayan sa pagtulog. Iya lamang dungog himaya sa way katapusan. Kinsa pa na kadaugan sa mga kabataan? O kung wala na to ta sa mga kadaugan nga dili kapugngan. Praise God, to palakpakan. Praise God, mayong buntag sa tanan, mayong buntag sa alagad sa tungboy nga Dios. Akong gitubod pasidonggan atong buhi nga Dios sa iyang pagkamaayo bisan paning tibuok nga semana, bisan atong Martes sa gabi kalima gyud kong naka-dispose nya saka ikalima na pag tindog nako kanang dugo na ang ako ang gidispose mo to nga sa hinanali ang tabang sa Ginoo iyang gipadala sa among kinabuhi. Nag-review ko, nangayo ko og giya sa Ginoo, nag-claim ko og 20 times nga ipadayag sa Ginoo sang espirituha ang naa sa akong lawas og naay mga gipadayag sa Ginoo nga pinaagi sa huna-huna ug bato akong gi-rebuke. Pagkahuman sa rebuke unya ang bata pod giapilan nako og pandong kay kanang pingot kayong ilong maglisod og ginahawa. Sige man tog hilak-hilak ang bata samtang ko nag-rebuke. Hangtod ko nahuman og rebuke ang bata pod nakatulog. Unya ako pod gikan sa paghuman ako og rebuke ang kanang wala na gyud ko magka-dispose hangtod pagka ugma. Ug ako yung gituboy ang atong buhi nga Dios sa iyang gipasundayag nga pagka Jehovah Rapas atong kinabuhi nga ug aduna tay mga panginahanglanon ang Ginoo hinanali gyud nga mutabang siyang mga kaanakan kanang mga 11th hour na gyud muna na gyud sa ginhawa nga mangurog na ka sa kalain gyud sa imong lawas unya napagyoy kanang sipon ubo akong gituboy atong buhi nga Dios nga bisan gabi wala koy tarong tulog kay gihutoy ko pagpawong nako sa aircon na wala akong hutoy apan ang kusog gihatag sa atong buhi nga Dios extra strength na gyud iyang gihatag no bisa akong pangidaron idara naman gyud kanang lain naman jud kaayo ng mga edad-edara nagwa nay tulog pero ang Ginoo nagahatag gyud og extra strength mao nay pagkamaayo gyud sa atong buhi nga Dios ug angay gyud siyang alagaran og salamat sa Ginoo sa iya nga proteksyon bisan pa sa biyahe sa mga bata sa ilang pagpanarbaho pag-eskwela ang Ginoo gyud mo'y naga-protect og bisan pa sa mga panginahanglanon ang Ginoo wa gyud nagatabang naga-supply sa among mga panginahanglanon ning tibuok nga semana iyang himaya og kadungganan sa ngalan ni Hesus Kristo. No, dako kayo papasalamat ako sa kalagad sa tumbling nga Dios tungod kay atong buhi nga Dios nga milagroso gyud sa tibok niya kinabuhi uban sa tibok pamilya nga ang Ginoo gyud nagahatag og katubagan sa tanan nga mga pag-ampo, mga paghangyo. Basta faithful lang po tada sa pagpangalagad sa tumbling nga Dios. So kinsa pa na mga kadaugan nga dili kapugngan. O kung wala na, agi-response sa mga kadaugan akong diyan yung tanan sa pagpanindog at awiton kuyog kang Kristo sa kadaugan. Sa pagkumapadayon, magkuyog ka sa kanunan, kaya matarong ang mula-un. Kuyog ka Kristo sa kadaugan, kung sa pagkumapadayon, magkuyog ka sa kanunan.
Kaya matarong ang muda, kaya matarong ang muda, kaya matarong ang muda. Adong higmaya iya lamang sa tubig nga Dios sa walay katapusan. O karon ato kita sa pagpamalik sa papanglingkod o atong patalinghugan ang special number alang sa nakaandam. Birthday girl. O ato kita karon sa tong pag-andam sa tong mga halad nga tong gigahinda sa tong buhi nga Dios nintak na sa kabuntagon ug atami ton hatag. Magmasinong tanong sa iyang pulo, matud pa sa saan siya nagayo. Sulay ako, sulay ako, aron pagkatapan sekreto kini sa panalangin, paabli ang tapuan sa langit, sa langit. Igabubo ang madagayaw panalangin, magmasinong tanong sa iyang pulo, matud pa sa saan siya nagaimo. Sulay ako, sulay ako, aron pagkakatagan sekreto kini sa panalangin, paabli ang tapuan sa langit, sa langit. Igabubo ang madagayang panalangin, buhat ang takinig, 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 buhat sa kalipan. Ug akong gihayon tanan sa pagpanindog ug akong gihatag ang Bible Woman Castrodes ang pagampo sa mga halad. Kanimo mahana balaan na Dios na makagagahom. Ikaw ang Dios na halangdon, puno sa imong gahom. Tag-iyas tanang may kininhawag kinabuhi. Lord God, ikaw ang Dios, ang ayan namong pasidunggan, pasalamatan nining katahom sa kabuntagon. Ani Ginoon Dios, ang imong mga katawhan, uban sa imong alagad, Ginoon Dios, nga nagapatugbaw sa mga tingo, Ginoon Dios, nga hinulaman. Sanglit ikaw ang Dios, ang ayan namong daygon, simbahon sa matag usa na kinabuhi. Salamat Lord sa refreshment sa kinabuhi, na successful nga buluhaton nga diin bisan adunay kakapoy apan ikaw ang Dios nagapabangon kanamo. Salamat Ginoo sa imong balaang presensya, maoy nagapataliwala kanamo nintak na sa kabuntagon Ginoo. Ug bisan pa man sa mga ngabil Ginoon Dios sa imong mga kaanakan nga naga-testify nga nagahatag og pagpasinugog diha sa imong mahimangayaon ngalan. Tungod kay ikaw ang Dios walay undang sa buhat sa kahibulungang tabang sa matag usa na kinabuhi. Salamat sa pag-answer sa mga prayers o God sa imong mga kaanakan. Bisan pa man sa kanunay sa protection sa kinabuhi Ginoong Dios. That's why ania kami Ginoo nagatindog, nagabarog ug nagapasalamat diha sa imong buhing gamahanang ngalan. Lord God, dawatan takna sa kabuntagon ang bugos espiritu kalag ug lawas Ginoong Dios na dalaton diha sa imong atubangan amahan. Lord God, bisan pa man nag-ingon ka sa imong pulong sa Deuteronomy 28:8 na ikaw o Dios nagasugo sa imong panalangin kung kinsa tong mga katawhan nga nagatunol sa storehouse. Busa Ginoon Dios, ikaw magabless sa ilang mga kamot nga naa sa kasing-kasi ang ilahang kalipay sa paghatag sa pag-support sa imuhang iglesia sa Tagum Church. Bisan pa man magapalambo ka sa tibuok